Pulos way kasayuran o way nakakita ni Simeon Gabutero alias Gabro o Roberto Gabison alias Insik sa lugar diin gayong nagkita ang duha aron maghatagay sa cellphone nga iya ni Ria May Tukmo ni anang Domingo Hulyo 16 sa hapon. Kini ang gibutyag sa mga tambay sa dapit dihang gibisita sa May TV Cebu kaganiha. Ang gitumbok nga lugar mo ang Taytayan sa may sitio Sampaguita, Banawa, Barangay Guadalupe, Dakbayan sa Sugbo. Kanamduman nga namahayag si Gabutero nga sa moong Taytayan gitunol ni Gabison ang cellphone ni Ria May aron ibaligya. Matud sa mga tambay sa lugar, di mahitabo nga way laing makita sa duha kuno galing sa dapit sila naghatagay sa cellphone. Sumala sa pangangkon ni Gabutero, labaw nga imposible usab nga walay magstambay sa dapit niya ng mga orasa nga adlaw nga Domingo. Bisan ko na sayo pa o kadlawon sila nagakita. Imposible gyapon nga walay makita sumala sa mga tambay. Sanglit alas 4 sa kadlawon ang dapit usab mo'y tapukanan sa mga boat mag-jogging nga mga batanon. Gawa sa dapit dagan usab ang magstambayan sa unahan sa lugar nga makita usab unta og makapalakat og istorya nga tinuod kini nga nahitabo bisan iba silang sa mga chismis o hugon-hugon. Gihimug-atan sa mga tambay sa dapit nga panagsar usab sila makita ni Gabutero nga moagi sa Taytayan. Sanglit mas pabor kini moagi sa pikas agianan sa ilang lugar. Wala usab sila makita o makadungog og storya nga managhigala si Gabutero o Gabison. Labang wa sila makabantay ni Ria May nga nasuroy usab sa ilang lugar kaniadto. Wala usab sila dunggan nga mga istorya sa mga kasilinganan. Kalabot sa kamatayon ni Ria May dihang wala pang madakpan si Gabutero o si Gabison. Bisag pinaagi lang sa mga chismis. Human nga ng balita kini nga gilabay o gisod sa karton sa sitio Mohon, Barangay Tisa, Dakbayan sa Sugbo. Dunay hitabo diri nga paghatag sa cellphone Domingo sa udto atong 16 murag imposible way lang makita. Oh, imposible na walay makita sir. Naa dyan na sir. Kay inagi magtambay. Oh, naa dyan na. Di dyan na masiruhan sir. Dito mangga, naa dito mga tiguwang diri mga batanon sa kuan. Sa Taytayan, magduwag basket. So murag paminaw ninyo imposible way laing makita gyud sa. Oh, imposible jud na sir. Sa naglabay ang mga semana unya pagkahuman wa mo'y nadunggang mga chismis pod Wala pod. nga kabahin atong nahitabo sa babae. Kato na pag-ugma na, pag 17 na. Di ba naman ito ikuha na, kana nagiputos ko no dito sa kuha na, bangon. Kung adto na. Why mo nadunggang mga istorya nga kining nakita ng si Ria May nakita andre or uya ba ni kuan Wala jud sir. wag mo Oh, nadunggan. diri, umagi lang diri, wala jud. Ingana man kani like imposible siguro nga ingana like magpaka-blind may dire patay ra man na. Namatay ba nang kana ingana igayon na ra ba nya giduot ni Gabro ingana like which is dili siya maagian dinhi. Often ra kayo kay dito man na speakers mo agi kay kamo na sila god na sila balay dire before layo dia sa dito sa layo. Oh, nya kamo na sa kana ganing kuan gani mas pabor agion gikan sa ila mas pabor agion man dito sa pikas sa may motor na diri di sa often siya moagi din eh Wa mo kabantayan na ni Insik ni Gabro nga magkuy-kuy barkada. wala gid kay di man sad ingon nga suod na mo si Insik no makita na mo siya din eh mag acquaintance na lang ba nga kuan nga Si Gabro di person kabayan re. dili gid Labay lang. labay butan na tog kung 1 out of 10 mo labay mga 1 siguro ano kuan jud siya nagsara jud kayo. Gisuwayn usab og kuha sa May TV Cebu ang habig sa mga tambay, habal-habal og tricycle driver nga mousay duol sa habig sa panimalay ni Gabutero. Apan nagdumili na sila pakihinabi on cam. Apan off cam ilang gibutyag nga wala usab sila makabantay ni Gabutero o Gabison ni anang Domingo Hulyo 16 nga nagawas-gawas sa ilang tambayanan. Aduna hinoy miangkon nga nakaila ni Gabutero apan wala usab sila maswito sa pagkatawo niini. Nasayran nga alas 3 sa kadlawon pinakasayo. Aduna nay habal-habal nga magtambay sa lugar. Apan wala sila makadungog og istorya kalabot sa giyong nakit-an si Gabison og Ria May sa lugar nga nag-away base usab sa pangangko ni Gabutero. Di man tuod sila makabutyag og aduna o wala bay kalamigitan si Gabutero o Gabison sa kamatayon ni Ria May. Apan sila usab na nawagan nga unta masolusyonan ang kamatayon sa dalaga og masubay ang tinuod nga nahitabo. Gibisita usab sa May TV Cebu og suway ang giabangang panimalay ni Gabison kaniadto sa sitio Kabulakan apan wala na ilaing nagpuyo sa lugar. Gingong ang anak sa tag-iya sa moong paabangan mo lay nahabilin nga nagpuyo dinhi. Apan giingong niuli kini sa lungsod sa Liloan. Kagahapong adlaw ang asawa ni Gabison nga si Rowena una nang mibutyag nga nibalik siya og puyo sa sitio Sampaguita. Gumikan kay hadlok siya nga siya ra usa sa ilang giabangan sa sitio Kabulakan. Kini si Greggy Magdadaro alang sa May TV Cebu.